Wala kay gwanta nang nangaon mi dire so. Nakota mo dire kay kami akong pasampalong. Og shout out sa mga Taan family sa Buanguita, Negros Oriental. Shout out sa inyo. Shout out sa mga Abay-Abay family and Pilisar family from Imelda, Ubay, Bohol. Shout out and God bless everyone. Welcome back again to my channel. So for my today's vlog, na ako karon diri guys sa eskwela. Bitaog nga eskwelahan. So guys, nara oh. Hapon na karon guys, so wala na itawo diri. So na ngit-ngit maadto mi sa balay nya, wala ko ring lights ba. Unya mo nang nakuan mo diri nga haari ra mi mga vlog. So among nakuan nga magakuan mi dire kanang ingunik yan so siya mo iga kon anek nga maingin anime. So first time namo maga challenge kuno hay. So murag dili ginako kaya unta ang mga challenge pero gitry lang nako ni nga maga challenge kuno mi aning last time nga hingkuan ko nagamukbang ko og mangga nga pertig yung asloma. So mo try kuno siya og gaon kuno aning manggaha. So inay ka ani og kaya baka namo. So magpalot sa ko guys. Sugod pa mi aring ako ang tunga magsugod mi inya og mukbang. So gapalot pa ko og mangga sa daan. So nami diri aring eskwelahan. So very peaceful man kay diri. So nakasulod naman mi diri kay gabrihan naman ning kuani sa kuan gabrihan naman ning lahang kuan diri gate. So mga taod-taod basin i-close na ni. So basin makamatuman na pod niya ani ron og kuan. So dali ta ani og palot kay aron man ani pagdali mahadok mo puko ning kutsilyo og palot kay timang ko kung kuana pertig yung hayita mahadlo ko magulgol. So shout out ay ko ni Flora May Buhula na hello sis, idol ka nako kayo. So kag while ga vlog ko dire gagpat ko dire mangga. So lantaw po ni akong isa ka cellphone og sa imuhang mga vlogs kay duol man po ning wifi dire nga gikonikan ako dire sa gasolinahan. So naa sila wifi so ga-connect ko sa ilaha. So while ga kuan ko while ga kapag ko dire mangga. So ga lantaw po ko sa imuhang mga kuan vlogs po ning videos akong kuan nakita. Nahuman ako palat sa mangga. So wala pa gid hintabang-tabang ning uban dire. Sa magasugod na mi og sa may ato ang kuan ron. No emotion challenge. No emotion challenge kuno sabi niya wala gyud ko maanat aning mga kuan wala gyud ko maanat aning mga challenge na. So first time na ako ni mag-challenge guys. So kauban ako si Ken ay ang ako ang mintag mag-aayab na ni kay ako unya yung bridesmaid. Pwede ba? So magamukbang na mi dire. Magamukbang sa maga-challenge di ay so dili bi ako ana og challenge sa kay. So kinsa tong siya may magpasabot sa mga challenge. Paan, kana mukha mig mangga o kinsa galing ka ng murag asluman mo make face like that. Like that. Kuan kanang pilde. Sa maliktanay. Maliktanay sampalungay. Sige magadung na taani og kuan. Pagyan. Go. Ikaw na gyud. Dili ko ani asluman. Sarap. Yung halang. Pildi ko na. Hindi mo masata. Ang na. Na. Wana first kaon. Pildi na ko ni Ken. So ilang pugog likti dili. Sampalongay. So ga kay ring usawa gyud. Wala gyud mamitok. Harap. Sana all dili ka slow man Ken? Na? Sure. Na mo day nakik-challenge kay. Mo day nakik-challenge grabe ako may lang kasi mo day nakik-challenge na ako ni kay. Ano man din mo kaon og mga snack na. Ani nga pagkaasom sa swagi ko. Isa ka hungit mo na. Pildi na ko ani. Muna pambansang snack mo sa unang klase pa. May halang. Pinakaaslom gini. Ano? Hindi na naman yabo ano. So karing uban namo dire, ang uban na hing eskwelahan.
Wala kay gwanta nang nangaon mi dire so. Nakota mo dire kay kami akong pasampalong. Ay, kung palong niya. Na. Pero na. Ihap man ning usahar eh. Ate alakan si kuan eh. Baloan pa lang nato ning alakan. Hindi halang. Nanton. Hindi halangan. Tagam. Bye. Ah. Alakan si kuninyo da. Nan. So kaning manggaha paghilaw kaayo kanang pinakaaslom pero kung mahinog po ning manggaha pinakatamis po ning manggaha. Ito no. Bye, nasa ubos din, no? Na. Grabe ka aslom. Kamu to may uyap ano eh? Ano yung uyap? Mas lami ning kalami eh. No? Uyap ako nga. Kay aslom man siya. So pwede kalamay. So ano itong nahilo man taan eh. Mura man tag nalabyan upang. Correct. Alang Ayo kaya. Alang na siya. Lami biyag sa mga pagkaaslom pero aslom yun. Alang yun. Alam po. Yung marangan ako. Ah? Hindi po na ako ng sili katubing gagmatoy kaya. So dapat siya yung champion dapat. So, basta may premyo. Na. Pildi mo ko. 1.5. Tubig. Kaya mo naman kag tubig. Dira. Free water. 1.5. Ako na. Ako 1,000. 1.5 kalitek or 1.5 kalog. May ano po yan? Okay, 1,000. Hindi ako kaya. Ah. Pwede yan. Ay, magkahalang. I surrender. I surrender. Malakin ka. Ano lagi kahit yan? Snack lagi nila ako kanunay sa isa eh. Kaya? Maoli ay. Pwes kay gining usa. Pwes kay. Ano na, hindi na ako kaya. Kamu na po na. Ayaw, gini usap dire mo ng mangga. Kaya di Asa man man? mo makafeel og aslom. Nya. Ato ba nga dyan dito sa talon? Maoli ay. So na ang mga ang tips di ay. Oh, sige. Give some tips of kuan. Pagkaon og mangga. Nga aslom. man ay. Ayaw usap dire kay dire mo makafeel og aslom. Di ba dire dahil manggahi ninyo? Maoli ay. So thank you for the tips and advice tips and advices. So dapat siya ang winner. Siya ang winner. Unya ra ako sang utangon ang kuan prize. Ngayon mo siglo. I hope. So congratulations sa ako ang kuan dire sa mukbangers dire nga si Tian. Siya ang winner kay Sabi yung sili. wala gid siya naka-feel og aslom. Ako kayo, ulang ice cream. Di na nako kaya ikaon. Hotda na ninyo. Na mangga. Kawat ag mangga. Na, si ano, Noy? Mana? Mana? Mana kan? Pwede mo ko ni magla. Wala naman. Di ako naman.